Maayong adlaw mga kabisakol. Lahi na pud nga adlaw karon o lahi na pud nga video nga atong buhaton. So, karon November 22 Sunday. So ang video nako karon is ano lang na ako'y naman may bata na yatagan og regalo. So kani nga video lang is ano lang kumbaga i-upload lang nako siya na kumbaga bahala ko mo tan-aw kumbaga i-documents na nako nga namin nahatagan na bata namin na palipay na bata. So gitagaan naman sila siya regalo. So kung familiar niyo si ano ang banda na Jason in Town. So muna ang iyang papa ang bokalista na si Bay Jason. So ang iyang anak si Gong mo to mong hatagan og regalo ni akong partner. So wala man akong partner natulog man wala sa mo sabay. So ako lang mag-intro. So disclaimer lang dai. Kini nga video dili na ako ni kinawat ha. Kini nga video nangay ako permiso sa iyang mama na pwede man ako i-upload. So sugot man pud siya. Ipasahan ko niyang video atong pag-abot mismo sa pag-abot pagkaugma. Paghatag na niya og paghatag na sa sa among regalo sa iyang anak nga si Gong. So basta kini nga video dili na ako ni ginawat nanay siya permiso na nag-okay ang iyang mama. So kana lang tanawa lang ninyo kung unsa ang iyang reaksyon. So natay bata nga napalipay na bisan man lang sa gamay nga butang napalipay na tong bata. So Gong soon magkita ta sunod. So kung may okay lang sa ko way mo tan-awan nga video. Ang importante sa ko ma-upload na ako sa akong YouTube channel. At least man lang na ako'y kumaga na ako'y memory sunod na ako'y bata nga lami bata o na ako'y bata na nahatagan og regalo o napalipay na ako. So tanawan ninyo. Ang gusto na ko na dulahin kaya ni ko remote. Remote? Sa nga remote? Car or ano? Remote sa TV. Remote sa truck. Remote sa truck? Ayaw lang. O, sige na, pag ano na. Nasalamat, Kuya Nico. Good morning, Gong. Morning, natay ihatag na regalo kay Gunggong. Tara, woo! Sama na? Sama na? Muna lang yung gipaabot. Sige na, open na na. Nakurot. Open na dahil mo rin nagnasak ko. Tabangin sa na-open sa'yo. Ginabaong kinukman. Ito na siya. Lipay kay Kat? Pumunta si Kuya po. Pagkuhan, pasunod po. Naguba dito. Tabangin sa son. Nasa sige open dali. Tarong nga pag-open. Sige na. Tao na to po. Katagunting. Saan ang gunting? Paano sa sunod na to? Wait, mama. Ano? Wait. Bago nila patuloy na. Sa may mayroon kang kuhan. Salamat. Ano man to? Salamat dyan, Nico. Salamat. Sige na, i-open na. Pero mag-open yan, nagdari, oh. Lipay kayo. Dili yan na sa mga silupin. Dito nga. Yan, maglisod lagi ka na. Dili anaon. Anaon pa, oh. I-open sa anang paano silupin ka. Wow! Long.
Magbagan. Buntag sa'yo pa sa pay oras. Mga 5:47. Ayo, Sun. Apa Sun, no? Sun. Yeah. No, nakaan siya bigay. Dili ba ka ito ba? Ganit yun. Sige na, tanawa na! Talipaya. Sige na, tanawa na, oh! Hinayat, lingkod! Diyan na? Diyan na, charge? Chase! Pulis. Ginatanawan yun! Pang! Pulis. Bitin man. Sige na, paano tanawa ng uban? Bitin man. Lipay ka rin dati, oh! Wow! Dakog ligid mo. Gani. Muna mo ginano. Tulog ka lang pang racing. Pang racing sa pag. Blue manima. Sige, kuha na. Saan ka? Kuha na ni. Huwag mo nakita ko ka drive. Ikaw man ang mag-drive. Ikaw man ang mag-play na. Ooh. Mama, mag-hiyap mo. Kayo, oh, bidabi. Suya, ano, uy. I-charge mo. Oo. Salamat, Ate Apple. Salamat, Kuya Nico. Wow. Hindi mo na pusil-pusil. Sige na, pasalamat na kay Cornel. Salamat. Salamat siya, Nico. Salamat niya. Wala na sulot. Nagpantay ang papa. Wow! Lagi. At suya, uy, lingawa ka ni kung gulo. Ah, tambling ba? Ibutan kayo ko ni papa. Wow. Yay! Ako ba? Adloy din siya, son. Sa gawas day, son. Oo, sa gawas ba, try. Pabes. Sa gawas. Akong pugay, no. Saan na pala nga paghugas, ana? Ilang yung nakuhan? Silahan ako na cellphone. Anong mo? Anong mo? Paano ko tinagot? Yung kat dito si tatay. Ay, palihog ko sugat na. Itay sa dalan. Itry nila sa, sa dalan. Ang papa sa Anjison dako. Oh, lipay kay gonggong. Oh! Taon, luya tayo, bukod-bukod. Ayaw na pa! Ipuyora na, kay kung ano ni papa ni mo, itry ba? Tabi! Masa tira na kayo mo man papang panana. Hindi o. Siya sa sunoy. Oh, gam. Woo! Kaya taro nga ha. Taro na mga iro day.
Tudloy sa asun. Pwede pa sa ako sa ato. Tudloy, ano kadali naman na siya.